Mga classmate, may adlaw. Welcome to my vlog, John Carpinterong Bisaya. Nag-finishing may karon mga classmate. Ako ipakita sa inyo katong finishing nga gatas. Katong paggatas. Amo na among finishing mga classmate. Dili siya rap. Lahi po siya sa smooth. Kay katong smooth, magmasa tatog pure cement. Dahil atong ipasinaw. Akin siya, direct na siya mga classmate. Direct smooth. Katong paggatas. Nga di na magamit og pure cement. Amo na siya mga classmate. Ako ipakita sa inyo kung saan siya paggatas. Akin yung tudlo na karong gamit kini siya sa mga bago panggatunog mason carpenter. O pintalan na siya mga classmate. Makasave na siya sa skim coat. Kay dili siya wrap. Ay nga nila sa pagtira mga classmate. Ato na siyang plansahon dito. Dili siya smooth kayo pero dili po siya wrap. Semi wrap. Kaya pag-apply na to sa skin coat mga classmate, makagunit pa ang skin coat. Dili para sa smooth. Katong gigamitan og pure cement. Sinaw gito siya. Ang style na to mga classmate, ato siyang balik-balikan. Pag aksyon uga-uga, ato pong balikan. Kaya ron di siya magliki-liki. Pareha na karon mga classmate. Pwede na siya. Huwag din na ito balikan mga classmate. Magliki-liki pa na siya kay basa pa ang finishing. Basa pa ang simento. Taman siya makubol. Pareha rin mga classmate, kubol na. Kubol na kayo siya. Sakto na siya. Ako itudlo sa inyo mga classmate kung saan pagpagatas. Pareha na karon. Dili na to paugahon kayo mga classmate. Kinahanglan pagbuta na to sa minasa. Pag plain na siya mga classmate, nga nakaigo na siya sa nylon, ato na siya sundon og plansa. Kay para mulutaw ang simento. Pareha na mga classmate. Kay kung uganan na to sa plansahon mga classmate, maglisod na ta pagpalutaw sa simento. Sayang gatas. Dili siya gatas nga beer brand mga classmate ha. Gatas nga simento. Nakasunido. Mo na gitawag sa amuan rig paggatas. Nakasipod ang tagiya. Kaya di na ta magamit og pure cement. Ato isang sundon mga classmate. Di na to paabton nga mo kubol. Kaya mo kubol na siya, di na takapalubong sa mga bato-bato. Ato na sa balikan katulo mga classmate. Ato na po napakubulon. Dayon ato na pong plansahon og balik. Hantod nga katong mukubol na siya para di muliki. Kay kana siya mga classmate, ahat na siya nga pagkapinis. Basa pa. Muna siya muliki.
Katong mga gabalay nga gusto makasave sa skim coat, ay nga na pag finishing mga sir, para makasave mo sa skim coat. Kaya og wrap siya, kalas gyud siya yung skim coat. Kaya pason tong mga bato-batongan ng lutaw. Adera ko itong video mga classmate. Salamat. Thank you.